and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Ginoo ko, unsa man kaha ang maong katalagman. Matod pa ni Amo Mateo, kamay kalabutan sa tubig ang maong katalagman. Siguro, bagyo. Diyos nga maluluyon. Tuwa na sila si Minard kauban si Butcho Kugiluna. Magpaabot na lang ta sa ilang balita. Mulag, layo-layo na magiging atong paglupad. Asa mang dapita ang naigo sa katalagman. Happy kita maabot, Bay Putyok. Oh, tanawa ninyo sa unahan! Sa ubos! Tanawa! Oh, Ginoo ko! Lunop, Maynard! gilunupan ka ng napito. Tuod, ug paggadako sa area sa gilunupan. Ginoo ko! Bagyo na ikabiin ng lugar, Maynard! Ug mao kini ron, dakong lunop ang nahitabo! Pagkaluoy sa mga bayo, nalapasan na ang ubang gagmay nga bahay sa tubig. Ang uban, kutob sa atop. Swerte kayo mga tagas nga bahay ug building. Ug ang mga tao na mipatong sa mga atop sa tagas nga bahay. Maynard, unsa imong buhaton, ha? Aron masulbad kining problema, ha? Hala, may migawas nga puti nga bato ug nagluto ibabaw sa imong pad, Bay Minard. Bay, usa imong himuon, Bay? Usa imong himo, Bay? Ang iyang pagkasugo, dili lang pagpakgang sa daotan nga mohasi sa mga tao, kundi pagluwas usab sa mga katawhan nga nakinahanglan sa iyang panabang. Amo, Mateo. Daghan ang papel sa usa ka sugo, pero ang pinakasintog niyang buhaton o misyon mao gyud ang pagbantay sa mga bato sa kinabuhi nga dili makuha sa mga tautan. Pero, Amo Mateo, doon ako'y pangutanan nimo. Unsa ka na, Samuel? Kung magbuhat og lingla ang mga dautan, Unsa bot mong ipasabot, Samuel? kung magbuhat og lingla ang mga dautan nga adunay katalagman sa ubos, nya moadtos Minard, pero sila moatake din sa Olympia. Usa may mahitabo. Samuel, Gigamit ni Bay Minard ang iyang gahom sa hangin. Ang naglunop nga tubig, inanay nga nahubas. Mikunhod na kini. Dili na parehas ganina. Butchok, mulihok ta. Ha? Mutabang ta. Unsa man atong himuon? Tabangan ta si Maynard. Mientras gigamit pa niyang iyang kahom, kita, tabangan ta ubang mga tao. Tanawa o to'y babae nga, nagkukusog duha ka bata. Atong atuon, makaya na to ang paglatayan ng paril. At tuon ta ang maong babae, aron matabangan na to siya. Tana! Salamat ninyo. Uway sa payan. Ay, kami ang malalaban ninyong tanan. Ilabi na kini akong amigo nga si Bay Minard. Mutabang mi ninyo, anytime, anywhere. Mangutana lang mi. Oh. Nganong aduna kay talagsaon nga abilidad? Nganong nakahimo ka sa pagdali paghubas sa tubig ug nawa ang lunop? Gasa sa Diyos. O sige, ato na mi. Bye-bye! Tunay sa gahong no? My God. Malay, hug siya sa langit na to. Hug siya sa langit. Una sa,
mao ka na ang nahitabo. O nang, luoy kaayo ang mga tao. Og nahiro si Bay Minar dito. Og lakip na mi. Nahiro sab. Ayaw ang nabutsok, uy, ikaw gidno. Igo ratang mitabang ni Maynard. Kahig lagi ta. Basta mo na. Oo niya, asa ma si Minard. Maynard, Amo Mateo, tubagan ako sa bangutana. O sa may nungdan nga, wa mo ko magkapatsag og timailhan. Ganda ng katalagman. Doon na po kayo mong kalapasan? Nga wa mo ko magkapatsag ini? Ha? Amo Mateo? daghan ang rason, Maynard. O, unsay buot may pasabot Amo Mateo? Daghang rason nga no wa ka makabatya kung sinyalis nga adunay katalagman. Unsa ka na Amo Mateo? Una, tungod kay bag-o ka pa lang isip sugo. Og dili sa tanang panahon, makabatya ka sanay na kinahanglan sa imong panabang. Og ang ikadua, ang kabahin sa imong gugma. Nganong naapil man ang bahin sa kugugma? Kaya ang iabot ang panahon nga gikinahanglan imong panabang, mas naglabi ang imong gibati sa gugma. Amo Mateo? Mao ka namin ay, kinahanglan nga balanse ang tanan. Kinahanglan nga dili nimo palabian ang imong gugma. Hilabi na nga nagda ka sa upat ka bato sa kinabuhi. Hinumdumi nga may responsibilidad ka Amo Mateo? o kinahanglan nga mabalanse ang tanan. O dili kay ang imong palabihon, maong imong gugma. Amo Mateo? Dili sa bahimong akong biyaan si Iluna. Dili ko makahimo, anak. Tungod lang sa akong pagkasuko. Pero matod pa ni Amo Mateo. Nga kinanglan nga ibalansin ako ang tanan. Naglampan namin nun akong uwa. Usama nila ako pagbalansi. Ginoo ko tabangi ko. Huwag ko mahibaw sa kumbuhaton. Butchok, wa ka makakita ni Maynard? Hala? Wala ba, Ilona? Wala dito sa langob sa una. Nigawas man kuno matod pa sa nakakita. Hala? Basing may rescue kay doon ay nagkinahanglan siyang panabang. Ay, ato lang siya paabuton, oy. Niyara siguro to din ni Butchok. Sige, hadya ka na. Oy, Ni akraman da ay din ni Maynard. Ganin na ra kong nangita ni mo. Iluna, Nakinuktok man ka. Murag lahom kayo ang imong yuna-una. Unsa man may problema ka? naglaban na akong uwa. Ngano? Unsa may problema? Iluna, maurag gini ang timan eh. Mahal gini kayo tika. Mau gini ka na naisuhod sa muna una. Nituo ko, ana. Dugay ra ko mituo nga mahal kaayo ko nimo. Pero, mahal niya ako. Nga doon na niya panahon nga kinalang ibalansin ako ang tanan. Ha? Wa ko makasabot. Paminaw. Nganong dili naman lang ni mo sultihan si Maynard sa kamatuoran aron sa ingon makaandam siya. Nagkaibaho kay yun. Nga dili pa karon ang hustong panahon. Dili natuunhan ang unsa may gikatakda. Mateo, Wa kita'y gahom sa pagsulti niya. Suma, sa una. Sa dihang kita pang nakasinati ning nahitabo karon ni Maynard. Gisultihan ba kita sa unang sugo? Nga ato katong buhaton? Wa. Tungod kay wasab siya katungod nga masulti niya to. Tungod kay ang panahon rang iyang giagad. Ug anha ra masuta ang pagkahingpit nga sugo kung makalabang sa katapusang pagsuway. Mateo, Maong karon, wa kita'y kadungod sa pagsulti ni Maynard. Pabuto lang yun nato ang gustong higayon.
kung kalusa makaibaw si Maynard sa kamatuoran. Mateo. Mayong gabi, ma. Pa. Maayong gabi, Isab, anak. Sige na, kaon na. Busog ko, ma. Mupaway lang ko sa iyo. Ang sama tong anak ni mo. Ang boat. Nagkasol ko bayan ako ang gisulti na mo, Mateo. Nagkasol ko to. Pero kinahanglan nga dili ko magpaapekto. Ilabi na sa kong pagkasuko. Kinahanglan mabaligon ko. O kinahanglan akong una-una-unong maayo. Ang gisulti niya mo, Mateo. Wa kinibuhatan niya mo, Mateo. Aron mapukan ko sa kong pagkasuko. Kundili, aron magbaligon ko sa kong pagkasuko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!